Straight to the Usa point. mahigala sa mga Catholic apologists, Catholic faith defenders, mga suking tigpaminaw og usa ka exorcist nga pare, si Reverend Father Darwin Gitgano, atong mahinabi karong nga buntaga mahigala kay dunay campaign tong Bohol mga kaigalaan nga no to vote buying gyud, no? Og ato sa nga tagag pagtagad sa ilang mga kasinatian dito mahigala sa lalawigan sa Bohol, og unsa ka importante ngano nga dili nato mahigala ibaligya gyud kining atong boto, mas maayo sad nga maminaw tag pare mga kaigsunan. Astong linya ron si Reverend Father Darwin Gitgano. Lahat ng tanong, straight to the point. Father Darwin, may buntag live ta karon sa DYHP RMN Cebu og sa IFM og sa atong mga social media platforms. Good morning. Good morning, Atty. Rupil, o sa mga igsuon nato nga kanunay nagpaminaw ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Maghari kanunay sa atong kasing-kasing. Unya mula pay mangno sa itong Malobispo Bishop Abet, this is not only, election is not only political events, it is a moral obligation. Natong tanan. Una nga diri sa Kumusta inyong campaign diha sa against sa vote buying, Father Darwin? Karon datot ni doon na natay na filean yung mga kaso. Legal action ning atua, na moral action, spiritual action mo nang dampo jud ta alang sa kalinaw ug ugma ni Kristo maghari sa tong kasing-kasing. O doon natay legal action gihimo attorney. Wala to gi-file ni Comelec dito jud ni fiscal. Iwa pa joy na priso aning vote buying attorney nga naaman ta ni Omnibus Election Code na it is a criminal offense. So angay og masayod ang katawhan kining namalit og boto kung balaod lang ang atong pasultihon, kriminal ni sila. Lisod kaayo nga ning lingkod, kriminal kadaan una ka mo lingkod. Wala nga diri sa to parokya attorney, with due respect sa tanan nga nagsalig jud kwarta, angay na ning ipapriso jud yung mga tawhan na attorney. Wanang sugod lang ko sa Valencia attorney, kinaaman ko gibutas Ginoo. Bona nga dunan na tay mga politiko na file ag kaso dito sa prosecutor office ni attorney Ahat, tanang gi-file jud nga natin mga ebidensya attorney. O niya, nagpalap pa ta o mga ebidensya. Lipay ko, kidaghang matindog na sad. Gusto nagkausaban. Bona nga, diri sa to, Valencia, ato yung ipapriso ang masakpang mamalit. Attorney Rupil, parang, o may sinugdanan nga, mudaghan ang family dynasty. Iwata magkahiusa, isip katawhan sa Ginoo niya. Sira tagbagulbol ni social media, sira tagbagulbol, reklamo diri, reklamo dito. Mas atong, iko ana, tindugan nato nga gipalit ta. Ako mang ipadawat niya katong wa manggoy consumate, wa may attempted vote buying attorney. Consummated man jud na. Kinahanglan jud kinsa naghatag, kanus sa gihatag, din dapita gihatag o unsa intention sa paghatag. Mo na atong gi-establish na attorney. Atong aim ani dili kay nagdumot ta. Atong aim ani tungod kay wa na ta kauyon ning gitawag korupsyon sa sistema. Magsugod man ni sa butbayong attorney kay bawiol man naglingkod. So unsa katarong ng tawhana kung nidaog na tungod sa kwarta, iyan din ang bawion. Una nga kung magpadayon ka sa pagpadaog sa kakulba, ang atong lungsod mahagba jud attorney. Una nga maghiusa ta, panawagan ako sa mga dili na mo post, mo tindog jud. Kaya ito ang basahin ng affidavit attorney ang muna mga hadlok sila kay sigpandaot ng kasugpikas. Di kay kung kuan mo witness mo tindog asang ebidensya yan sa naghatag. Kaya natin nasampulan attorney mga politiko i-file na ito itong May 5 ito o gahapon po nag-file na po ko ito sa fiskalya. Pagpakita na sincero ko nyo po ko'y gilumtan ini ako lang yun, ang kayuhas katawhan. Kung tinuod itong nakita na ko, sultan ko darat, libre ra ang hospitalization, no balance billing. Kung nahimo na sa ordinaryo nga probensya, ganun di man mahimo sa Sugbo, dato maging Sugbo. Ganun di man mahimo sa Bohol, dato maging Bohol. Wala nga, kung maghiusa lang, magmata lang ang mga tao, musamot kanindot. Just imagine libre na kag-hospitalization. May cashier sa mong hospital. Kani, muna akong giingon sa mga tao, kung mag-iusa lang ta, mga short
short-term enjoyment kanang mga kwarta nga gidawat ninyo, di man ha, ang kwarta sa hangin dili na panalangin. Tunglo na sa diablo. Walang palihog mga katawhan sa Dios. Tanawa God naglisod ta. Dili lang ang pamilya nato naglisod, tibuok nasod naglisod nato. Yan na may balaod ato ni. Nya criminal offense ng pagpalit og boto. Walang atong gi-implement na diri ato ni. Ako ginan sila di ko kapugong mga hatag mo. Pero di mo kapugong. Ano na natay secret agents ato ni. Stay-at-home agents na sa mga balay ato ni, kabarayuhan. O nag-andam lang ni, o nagpaniid lang ni, kinsay mo hatag, kay dawaton man nila. Kay may attempted vote buying, kinanaman consummated. Anong katong ilan na dawat, mo to itong ebidensya, atong na doon sa korte, na mo tinindog sila, atong permahog affidavit, parang niyon ang fiskal, first time ni Father, mapadyo na priso na isan usa. Wala nga ang kasagaran reklamo pa na disqualification man, di man criminal case. Kini ato ni ipapriso yun. Despite sa atong ligon nga campaign, ako nakabantay man ko sa Bohol, ang mga pare is Bohol ligon man kayo nga nangampanya against ining vote buying, mura og murag mo ni ang marching orders sa atong bishop Father Gitgano. Tinuod ato ni. Mo ni pangusgan sa malo Bishop Abitoy. Kay mura man og ako na obserba pag anak ganit nako atong sa una nga campaign against vote buying. So ang atong simbahan mismo mao'y nanguna sa campaign nga dili ito ibaligya ang atong mga boto. So despite di gid maminaw mga politiko gahi gyud gihapon. Gahi kayo ato ni. Wala nga ang akong pamalandong karon mo nang hindi mo legal action. Kanya kaluis Ginoo, doon na pipila ka politiko nga ni Kuanjod ni atag og statement nga win or loss dili jud ko mohatag. Kay nimo tag legal action attorney. O i-file na to. Ipila na ka mga politiko nga mag-file patagdugan human sa eleksyon. Kay ano man nato mag-gather ang mga proof and evidences o ang mga witnesses ato pong ligunon kay parang doon na dyan masampulan human sa eleksyon. Dili nga Mr. Storya ato amo nang daghan ng nisinggit diri sa akong office ato nila pipila ni singgit sa tag motor guwas na Gitgano. Ipak yun ka mo. Kung anong kusog bugay padagan. Patay di padagan kusog. Wala nga akong giinan ako mga parokya. So ikaw mismo nangunay pagpasakag kaso ining nag-vote buying diha Father Darwin? Yes, attorney o uban ang mga witnesses. Yes, attorney. Wala ka mabalaka ani kay matud pa nimo na amang kay magmotor-motor diha karon nga mag hatag og hulga diha nga kuan ana no nga considering nga inani nga kuan god init kay ning politika dili malikyan makadawat kita mga threats ani. So far wa ka mabalaka ng mga inana nga mga senaryo niya Father Darwin. Ako na nang gidawat attorney 40 anyos na ko attorney si Cristo sa Teresa. Lapas na niya akong edad attorney. Wala ko silang giingnan katapusang to sa kong dugo akong ihatag sa Valencia. Yan panhaw mas Cristo attorney. Kung mamatay niya itong lawas, nabanhaw namang Ginoo. Ang mga apostoles, hadlukan mo ito. Pag nakita nila nabanhaw ang Ginoo, wala na sila kahadlok. Yan naman ang kamatayon, gibuntog na sa Ginoo. Wala nga, ako nang gidawat ito ni, daghan na kayo mga negative comments against sa tuwa. Pero ako silang giingnan, dili kini makahunong sa kung paghigugma kaninyo, bisan pag nagtinguha ka mong dautan sa tuwa. Kasulti ka magdautan sa kuha, dili kini makapa hulong nako sa paghunahuna og kaayuhan. Kaya ako naghihimo para sa inyong tanan, apil to nga supo nako. Para ninyong tanan, para ni sa inyong mga anak, para ni sa inyong pamilya. O di pa ninyo ma-appreciate karon kay usaon to man na may utang kabubuton ang uban sa politiko. Pero ang tinuod tay utang kabubuton nila. Sila ang dunay utang kabubuton nato kay gisulduan pa nato sila og daghan kanila giabusuhan ang kaban sa bayan. Wala nga it's about time mo tindog ta. Dili kay mahadlok ta kay ang mga tao nga nagpuyo sa kahadlok di kalihok. Ang mga tao pong sigpaghadlok dunay giilok attorney. Mao gina kay kini mga inanig mo discuss tag issue sa politics dili malikayan nga medyo init o di malikayan dunay mga hulga
So, ready lang sa kita. Mo na may tabo. Pero careful lang sa kita, Father Darwin. Aron nga, kuan, no? Na may mga taong dautan god. Di malikaya nato ning kalibutan, ha? Doon ay mga tarong, doon na po yung mga naas kangit-ngit nga maghimog dautan. So, nga to ini nga extra careful lang sa kita sa itong mga lihok nga dili ta madisgrasya po, Father Darwin. Salamat. Salamat kay Adorne niya. Nibuhi ako si Bishop Abet sa iyang mga pag-ampo ninyo siya. We fervently hope that Filipino voters may be guided by the example of the cardinals who before electing a new pope entered into profound prayer and discernment. In a spirit of humility and wisdom, they choose a shepherd who is simple, capable, credible, and deeply committed to service. They remind us that true leadership is best chosen through prayerful reflection as a sincere desire for the common good. Bishop Abet Uy, Bishop of Tagbilara, nanindot kayo ang election sa Santo Papa Attorney, way campaign materials, way kwarta, way ayuda, may panghatag. Doon lang pag-ampo. Muna nga, ang atong nasod mo samot kaligon, mo samot ka bulahan, kung mag-ampo taon na ta mo butar. Unya, katapusan ini attorney mo na legal action ta. Ni himo nagsampol. O salamat sa imong mga pahimangno ug salamat usab sa katawhan sa Dios nga kanan na nag-ampo. Ato nang gibuhat because of love, because of mercy, not because of revenge, not because of hatred. Mga igsoon. Di lang kutob diya sa Valencia kundi sa tanan nga mabati sa tong broadcast karon nga ato gyud nga i-campaign, Father Darwin, nga kumahimo ato gyung barugan ang atong prinsipyo, atong barugan ang atong pagkatao, atong barugan ang atong moral values karon maabot nga Lunes pohon o atong pilion gitong kandidato pinaagi sa atong pag-aninaw sa atong konsensya ubanan sa mga pag-ampo sama sa gipahigayon nga conclave sa mga cardinals kay mahal man nato nitong nasod busa atong ayuhon o kinsa angay nato ibutang nga mga leaders sa atong nasod kinsa mga leaders sa atong probinsya, mga leaders sa atong lungsod mo gani pinaka-importante, Father Darwin. Tinuod Attorney Ropel. Uban nato mga pag-ampog paghinaot nga di ta mada sa kwarta kay buta na tas pagpakabana karon abi tay kanta Attorney buta kita sa pagpakabana. Buta kita sa luha bunang for how many years nagpabuta-buta ta karon nga eleksyon nila ta magpabuta-buta. Okay. Nang isulti ug buhaton ng Santo o gusto. Okay. Salamat kay Father Darwin sa paghatag panahon nato diri sa DYHP RMN Cebu ug IFM. God bless, Attorney. Mayong buntag. Ang buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Nationwide!